Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Utsapin naman yan sa una mong asawa. Kwan, sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Sana all. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, ano man? Saon gahi kay kanong balanghoy? Tagumpay! Day murag di man siguro madayon ang atong kasal. Ngano man? Ang imong kuya manggod. Oh, ano may problema na kuya nga? Boto magkakita nimo? He likes you. Sana all. Mao lagi na akong problema day kay kining I like him to, ha? We going on vacation, so where you wanna go? Violation ka. Pagkawas na mong lisensya. Na sisir na Filipino mentality. What? Unsa may nagka-Filipino mentality anang mangita tag lisensya? Ana nasisir na sayo na nga wala na maoya pangitaon. Why are you running? Why are you running? We going on vacation, so where you wanna go? Me? Obsessed with you? Yes. Cinta pada Jamila.